Unang hanig mga katropa sa balitang regional, idaran gipusil samtang gainom. Biktima buhi luyo sa samad pinusilan sa liog nga nilahos sa baba. Alang sa kompletong detalye manukad sa General Santos City, katropang Philip Olegario. XFM Report. Padayong gapaayo sa Balay Tambalanan ang biktima sa labing bagong pagpamusil sa Dakbayan alas 11:30 niniaging gabi sa Purok 18 Extension, Block 2, Barangay Fatima, Jansan. Giila ang biktima nga si Tranquilino Hanuto Jr., 61 anyos nga sika driver o residente sa Purok 20, Block 1, Barangay Fatima. Sumala ni alias Junjun kainom sa biktima nga samtang anaa sila sa session kauban ang ulumpa ka individual. Nikuha ang ilang sabay og flashlight aron sigahan unta ang tricycle nga anaa sa unahan kun diin sila gainom. Apang gikakuratan sa mga nasampit nga nakita nila ang duha ka individual nga sakay sa motorsiklo dayon gipusil tulo ka higayon. Posible batud pa nga babae ang namusil base sa postura og barog sa backrider. Gituuhan noon sa mga nasampit nga nabulabog ang daotang plano sa riding in tandem, maong sila ang napusilan. Kali-kali naman ito gabi sir, kay nagiinom kami ng likod mi diri. Ayun aging tricycle nga hayag kay suga. Nagkuha sa flashlight iya para kontrahon tong suga sa tricycle. Naiguman tong nawami kamantay na adi motor sa likod. Naapit na sugaan sa atong flashlight. Motong nagkatag pamusil. Ang pusil nila katong nakakuha ng flashlight. Na namin sa likod niya moto kami ang naigo tuyo tong suga ba bugaw kasi pabuton siguro sugaan agad. Sa pahayag ni Police Captain Ari Noel Cardos, Station Commander sa Fatima Police Station, nga nakolekta na nila ang gikinahanglang CCTV footage apan padayon sa pagtumbok sa posibleng motibo o hinungdan sa pagpamusil. Yes, we started being backtracking sa CCTVs around the premises, and then hopefully we can talk sa biktima kung sa bajud kay fortunately sa stable condition naman ng atong victim. Pero initially even sila wala silang clue. Sa pagkakaroon padayong gapaayo ang biktima sa ospital samtang padayon ng investigasyon sa kapulisan sa labing bagong pagpamusil. Mga katropa, siguraduhon nga ligon ang panglawas aron malikay sa mga sakit. Matag buntag, healthy nga kape ang gikinahanglan. Mag-Santon Plus Coffee Mix na adlaw-adlaw. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario. XFM News.